kamaton. May onboard sa ako nagapa niyo mga gwapa niyo. Wow. Puro ginis na tanan gwapa oh. Ang oras 5:30 so bungaga mo nuglay nag si Maton na. Yes, so ma'am, good morning sa inyo. Sino ganingalan mo yan, ma'am? Diwata. Oy, si Diwata. Ikaw pa pa, sino? Sugar, kuya ha? Si? Jel. Jel. Pakilala kayo, ma'am. Si RC. RC, si Diwata. Ikaw yata? Ha? Si RC. Yes, so amo ni. RC at Kim. Nga kapag mo subong nag-onboard sa ako, ano ka mo, mga taga-call center? Yes. Bali wag ko lang mo Out. nag-out. Yes, so mga taga-call center kaliyo. Punog na naganit tayo si Maton mo, bro. Are, onboard mga gwapa sa akon sa bungaga. Ay po na sa pag-ibig. Nice. Kamu ma'am nga sa series naman diretso. Uli pa kami sa Lemery. Limere. Kaya no everyday kagid nga kuan, nga grabe ba, dating sahod mo nila, sakto na lang sila, yung mga pligyaw. May sideline lang. Tanang ka mo, tatlo ka mo, taga Limere, hindi man. Pututan, Saraga. Yes, so, muna shout out ko sa mga inyong mga neighbor da sa Limere, Pututan, taga Pag-ibig. Pakita kami sa gwapa mo ba yun, hindi ka makita sa aton nga, ano, okay lang. Yes, yan si gwapa sa kamera tao. Di karon naman orasin niya Jote, karon sa ano na gabi na 6:30. Bote Limere pala ka oras nga dahil no, yung tabag 1.5 no. Okay lang niya si gwapa o kay diyan siya sa Pag-ibig niya. Tapit ang saya, siya gano'n eh. Hindi ka gidi maleta. Kamaya daw, klanan di ba? Ano pa mo no? Di ba? Pagbugtaw nyo gali karon ni karon sa Oktober, kung karas naman gali ka mamatama-mati mo siya no? I see. So, amo ni. Ano mga dalaga pa na eh? Hey Ken. Mga dalaga pa na si Diwata, si Kim, sino? Kim, ikaw yung kanila. Si? RC. Si RC? RC. RC. Soft drinks na pala. Okay. Di sa taon sa inyo to ba nga mga upod sa call center nga nag-out na mo? Sa taon? Shout out sa mga call centers nila. Good morning. Yes. Siguro pa dati may ikaw, ano man, uyaw-uyaw sa mula. Natuyo na. Shy type. Natuyo na kali si, ano, sino kanila? Si Jen. Jet? Yes, so amo na pa-series kami nga pa sa buhang kami mga kamaton na maglabahay kami sa Pag-ibig hindi na ko magsulod Hindi na sa ano lang kay hindi sukat. sa balag. Yes, so medyo lapit-lapit na kami sa terminal, may lapit lang ni mo. May naka-subscribe na ta? Natawa be? Kung naka-subscribe na, be, makita be sa aton nga mga viewer man be. Kung naka-subscribe na. Aga pa na naman mag- Tapos sa may chunky ito sa mabot. sige. So, mga kamat-lamat ka Bigay pa lang ko rin ng 50 ni Yes. Dali kaya ta? Thank you ha. Thank you sa subscribe mo na. Thank you. Yes. Kuna ko. Thank you ha. Thank you. Okay. Bye-bye. Ano po nyo man to sa, ano sa, agi to sa? Oo. Okay. Kaya ko no yung... Mga shy type kasi. Oo. Kami mga makakapa ng mukha. Pero, iba nga mga agi nga ito bigay magpa-vlog sa konde. No, yan parang na, yasa na nga natuyogin man siguro, no? Pag-uwi naman. Sige ko na mag-talk ka sa sunod sa 8 hours. Pagkagalaw pa na. May pakita mo yan, tadwing naka-subscribe eh. Ano ba yun? Nice to search din. Yes. So, muna kailangan tawag ka na yung mamang paano, namang diwata. May pakita mo yan. Yes! So, ara, naka-subscribe na gali si mamo. Ara, lapit na kami sa series kaya mga kamaton na. Natuyo na niya ka na yung Ma'am Guro. Wala pa ka pamahaw? Nagmakdo ka na eh. Ha? Nagmakdo
Nagmakdo. Ay, Ari, pasunod na kami sa series mga kamatan na. Shout out na lang sa inyo nga mga upod to, sa inyo pamilya ha. Shout out sa inyo nga boyfriend ha, kung may boyfriend sa inyo da. Ay, so, are, may ganda na yung mama. Ayan naman si series mga kamaton ha. Shout out na lang sa channel ni Maton. Shout out! And please subscribe our YouTube channel. Yes. Aray, pay ganda niyo. Tapos hindi naman sinabi yung ano, yung ngalan. Okay. Aray, nagalikan na ma'am sa... Yes! Sorry, Yes, at tawad diba? At manawag na ka na ma'am. Yes, bye-bye! Thank you sa inyo nga pag-onboard ha. Yes po! Kag mo yung nagaliwat sa inyo. Thank you mama! Thank you! Yes. Thank you mama. Ma'am, thank you. Thank you so much! Yes. So, thank you sa inyo. Okay. Ito na si ma'am. Yes, ko na. Bye-bye. Thank you. Kamaton. Good morning, kuha na ta, grain na ta. Yes, ako pagkugali nga, kuha na, kamaton na. So, ito na ito karoon na mo. Kasulod na sa series terminal. Yes, pagtunyo. Thank you mga kamaton na. Pagulong di pa naog sa series terminal, gali ang kamaton ko nga nag-onboard kamaton na. Hari ko sa buwang, magulang gwa sa series terminal mga kamaton. Alam mga upod ko nga mga kamaton no. Napaugat. Yes, so paglahi nagali si Maton mga kamaton na medyo makuha ng karban ni Maton. 6 o'clock na, sing aga mga kamaton. So nagahan naman si Maton sing pulaw-pulaw mga kamaton no. Nagahan naman si Maton sing pulaw-pulaw. So siguro okay naman ang biyahe ni Maton ha. Siguro may pangbakal naman taguro ni Sudan ka bukas. Yes, so thank you. Good morning sa inyo mama. Aga pa ko mo nag-onboard sa ako. Upod nyo to kanyo. Supla ka tayo na. Pareho kita nga nagpulaw sa mag-aga mga kamaton bro. So amo na yung life. Sang buhay taxi driver mga kamaton. Yes. Ayun ako sa kwan. Buhang flyover ni mga kamaton ang agyan ko from area. Are. Yes. Sa tubang ko niya mo ang buhang flyover mga kamaton. So, amo ni, nagahan si Maton sa pagbaka-baka para sa inyo ni mga kamaton. Yes, mga kamaton. Thank you good morning mga kamaton. Shout out sa mga tatlo kagwapa o pati kagwapa galit na convert kay Maton no? Shout out sa inyo kaya aga pa ka muna convert kay Maton ha. Shout out thank you sa pag-subscribe nyo sa account mga kamaton ha. Yes. Mata mapuli na sa grahe karban na ni Maton. Yes, so thank you sa mga kamaton ko nag-onboard sa bilog ko nga adlaw nga biyahe nga 24 hours nga duty. Thank you sa inyo sa pag-onboard kay Maton kag mayong aga sa tanan. Thank you mga kamaton. Salamat. Uli na si Maton ha. Amo ni sa katawhay sa amon subong diri sa Iloilo mga kamaton no. Sa pagkatawhay kun aga pa. Dugay-dugay. Maginalamutsing naman yung kalsada dugay-dugayo pagka 7 o'clock natingalahan nga daw tanan tingob naman sa kalsada. Kutok naman ang kalsada. Yes. Ang oras subong medyo quarter to 6 o'clock sing aga na mga kamaton ha. Are, pamatamat si Maton ba kadto sa grahe gali mga kamaton ha. Amat-amat kita mga kamaton ko to. Thank you sa tanan nga nag-onboard kay Maton. Kag salamat sa pag-subscribe nyo ma'am sa ako na.
Thank you sa pag-support kay Maton. Buhay taxi driver mga kamaton. Amo na ang live ni Maton. Yes, so thank you na lang sa tanan. Good morning mga kamaton. Yes, kamaton, no, ari na ko sa kwan. Grahe naman mga kamaton ah. Sa taot na kamaton. Wag ko lang abot niya sa grahe mga kamaton. Wow, te, ari. Nagahan naman si Maton sa pulaw-pulaw mga kamaton ah. Yes. Amo ni ang compound sing Light of Glory mga kamaton. Kapila gali ko di kamaton sa amon nga pamba. Are. Pultag naman tani anay mga kamaton bago magbayad sing aton nga boundary mga kamaton. Yes. So are. Nag-abante na nga ako nga ginasundan gali kamaton ah. Katatlo kong magpatong mo, tatlo mga wala di kornet. Yes. Salamat sa inyo mama sa pag-onboard sa akon nga naagahan man gamo sa inyo gali nga obra. Pariyo man lang kita naagahan ta sa aton nga obra. Kamo ni ang buhay taxi driver kamaton kag buhay call center. Ulat-ulat ko di sa pilahan mo no. Morning gini sa inyo tanan mga kamaton. Good morning kag mayong aga sa tanan. Ari, ga pila kami di gali kamaton sa pump. Yes. Ay tani ko may dala-dala naman si Maton subong nga aga ba. Yes. May dala naman si Maton nga ginansya subong nga aga. Okay. Enjoy lang si Maton sa bulan ni Maton niya. 24 oras ka baka-baka oh. Amo ni kamaton, set out sa inyo kag good morning Iloilo, good morning Western Visayas. Good morning sa tanan. Mayong aga mga kamaton. Yari ang life ni Maton. Buhay taxi driver. Yes. Yes, pila kami din kamaton. Yes, pila kami din sa PAM. Thank you. Good morning sa tanan.